Uy, pare, na nagpadalag sulat sa imo ha. Atong basahon. Pero piso sa daan. Sure, uy. Ugs. Joke lang gani. Okay, class. That's all for today. Bye-bye. Uy, yaks, nang saan naman ang mga amigo nga maragwa naman na sa world. Ganina na ba, sige hinuktok sa klase pa. Lagi, ganina, mga gitagaan, mga na siya sulat good. Kung nakakrasa ya ba, si di kami. Taya kayo eh. Murag buang ko, mga nagyot, wa na. Cheche. Hoy, mata na! Buwang ka! Ay. Uy, pre, turas ni kami, pre. Ato agaw. Sus, nakpata gani mo. Gwapa kayong naibog sa imo ha. Pastilapan. Kau, daga na. Hi. Kasi ni kami? Ako. Nga naman. Di ba ikaw itong nagpadulag sulat sa ako kaganina? Ha? Wala man. Oh, dili oy, nagpadala ka oy, si Buyaks magaling magipadalaan. Wala man. Wala mo kagipadadag sulat. Dili oy, tanawa gani ni. Di man niya akong agi. Patay na. Saka ni. Piste ko, yoks. Pantay ka lang. Di mo kong giilan. Karoon ka lang. Inig makauli ko. Pangitaon na ka. Chichi. Uy, yaks! Gusto na! Marikaw! Patsi. Uy, yaks. Ganun karoon pamagkanga. Naam ito nangita sa mga kaganina. Sige, itong panuktog dito sa gate. Agigan kong eskwelahan pa. Karoon pa ako kaabot. Ay, tempa. Nangutan naman tayo mong ante kaganina. Na daw mo istoryahan karon. At tuwa dito sa ilang balay, karon na. Uy, pistula ni sa ante. Sige pa, madtor ko karon. Makauyab lagi ko, dugay nagi kay kuwa na uyabi. Aming hapon nanti. Uy, yaks, may kay nakanhigig ka. Imo ba tong nahatag tong sulat nako sa imong amigo? Sa pangato si Jampong. Ay, kini na ako isulat na po. Hatag na po ni sa iya ha. Uy. Sige tiya. Panghatag niya ugma. Ay, samis tiya. Uy. Taka lagi ni siya buhatong sulat. Patay ko ang Jampong. Jumpo? Dagan! Pero ka lang mapunta ka. Para sa imo, oh. Awagid lagi. Sini kami gina itong nagpadalag sulat sa ako Uy, pre, na ako isulti sa mo ina pre. Kabalon ako. Uy, hala, nagpaputol buhok sini kami. Brown naman yung color sa yung buhok. Hi, ni kami. Oy, Jampong! May kinakani ka! Ako rito ang nagpadalag sulat ni mo. Halina diri, come to mama!